Dayon sila, sweet kaya akong bana ba? Palitan ko niya og kanang bag from Louis Vuitton. Amo, mo ba? Diha, ako kay gipalitan ko sa akong bana og kuan. Baso nga gikan sa Egypt. 1 million. Imong Bana Part 2. Day, kay bawo ka nga gitagaan ko baso sa akong bana. Aside ani, day, gitagaan ko niya og facial na worth 10 million nga gikan sa USA. Ikaw, unsay karon sa imo, ha? Ako mao ba? Ako, itagaan ko bag sa akong bana worth 50 million gikan UK. Ug flower vase worth 10 million. Mura na katong bana? Wala ko'y labot kung unsay gihatag sa imong bana sa imuha. Pero tanawa imong bana, day. Masig unsa ka kwartahan, murag naog gasol. Bahala na, imong bana walang sungkit. Ha? Imong bana murag ligid nga nang hupong. Ha? Imong bana walang kapanapan. Ha? Imong bana murag bakukang. Ha? Ikaw man na, imong bana taas og suwang. Meron ang taas og suwa kay pwede pang abri sa soft drinks. Imong bana murag kanding. Tanawa imong anak, kulot sigmugot. Ha? Grabe, damay man si Junior. Imong bana hiwi ugnaw. Mao na, sama sa kahiwi sa inyong relasyon sa una mo nang gibuwagan ka sa imong bana. Ha? Mao ba, day? Chikahin daw ko. Oh, chikahan gyud ka. Nakahinumdum ka sa una nga kanang nangabit imong bana nga nakakita ka. Unya naghilak-hilak ka sa akong atubangan. Unsa may chika na, day? O kaya kahibaw kung ikaw jud ang nakitaan kauban sa akong bana. Imong bana murag pitsil nga way tubig. Imong bana kagiron. Ha? Imong bana gibuli sa bugad. Imong bana lagom og ilok. Imong bana muugon. Imong bana kikion. Imong bana nasakpan ako na og durian sa silingan ninyo. Imong bana kawatan og manok. Imong bana kusog mo hila og tahong. Oh, tahong, makarot-karot, makarot-karot, ang tahong ni Carla. Oh, tahong, makarot-karot. Inyong mga bana mga pangit. Kinsa siya? Imong bana Part 2. Ayawan ko din. Imong bana. Day, kay bawo ka nga gitagaan ko baso sa akong bana. Pero aside ani, day, gitagaan ko niya og kuan face ma ay face shield. Ako mao ba? Ako, gitagaan ko bag sa akong bana worth 50 million gikan UK. Og flower vase. Flower vase ba dit? Baso. Ha? Imong bana. Stop, stop. Ha? Imong bana murag ligid nga nang hupong. Kay ngano? May manang taas og suwang kay pwede pang abri sa kuan sa mga soft drinks. Imong bana. Sige lang. Ikaw man gud to, day. Karawa man ka. Imong bana murag pitsil nga kanang white ice. Ay, sa ni pitsil nga white tubig. Imong bana kagiron. Go. Imong bana muugon. Inyong mga bana mga pangit. Kinsa siya? Inyong mga bana mga pangit. Kinsa siya? Last, last, last.